Kato siya guys. Mag-fade, mag-wash out man gud ng kuan god. Para oh, hinog oh. Guys, ano, mga blending nga marangay. Ay, papagsayan na. Grabe, yung balay ang second floor ilang. Tara, naro oh. Guys, oh, dagang kayong marang guys. Guys, mangmarang sa kabilin sa amang lolo. Kabilin sa amang lolo. Yarang lolo guys, yarang lolo. Kasi pangalan gani, si Lulu Box. In short ba kalay? Dili man ay mapag-agi diha si Jig. Ano mga blonde nga mga. Ay Mga maas. Hi guys, welcome to my vlog. Are you there? Your vehicle is not so. Hindi ako yun ang Tingnan ni ba manglaag tanin yung po. Lubot. Ay, magpamakpok. Oy, wala kay bangkasan. Bangkasan! Dili man lagi sa kanang isa. Oh, bangkasan. Ikaw karda ka. Hoy, gaan naman ko. Arawa, sige. Nadali naman. Go. Kakatser. Oy, na. Basta koan. Hi guys, kami sa salo. Kita ka na. Tabaog daw kabayo. Sakit ato na natin to. Hinog to ba? Ato pag ito. Kato dapit to. Gani na hinog. Di ba guys, mga blondie ni tanan dari pamilya sa blondie. Basta blended, criminal. Pamilya ni sa blondie dari guys. Lag ni criminal. Oh. Saan trabaho ya? Maglag kay na amanay kwart. Tama. Giling-giling. Seriously, what the fuck are you doing? Giling-giling. Mo bet na itag iya. Wa mo na nang idiot. Ay, abi man na mo kiyaw na. Hala nagkaon na suto. Bastos kang unggoyak. Sige lang, sige lang. Di ba kauna saan niya to ko? Uy, ipunon pa manato. Tuto, marito. Hala, ito daw. Ito daw. Ako pa pala. Ano? Lolo na mo na, don't worry. Kabilin sa yang lolo, guys. Yarang lolo. Ano pa? Umurang ginagod mo siya. Gana, hindi ba na tumabot? Hinog na ba? Doya pinig! Aday makaya pinig! Nothing is impossible. Mahulog man mo to ay ng pagkatkat. Ay, oy, dahil na. Guys, na Lara, makaligin siya. No! God, please, no! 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 Guys, nanagin yung mga bata mong kompetensya, guys. Ato, sakay sa itay. Oo nga, nakasday. Guys, maniyan! Sa kabalo, kung ako, wakabalo magay kung suna ko na. Kabalo ko, pero madot na sa pindi. Uy, di mo kakaba. Hoy, mataba ka ninyo mong marang. Oh, kita ba na? Nanakuha isa. Welcome to my vlog. Ako ang Sister Ritz. Nisunod sa ako tapos kani among kamanghoran, kana. Kana. Hindi ako to nisa ka dito sa marang blandi po to. Kapamilya yun na namo. Pamilya blandi. Kulang si Papa. Uy, si mama. Oh, pila na to si Papa. Uy, pangita daw mo tama. Ah! Yes, basig gana mo manghatag diha. Dawat diha kun ni. Hey! Pagkuha magulang, to atong hinugon. Wala kanina o. Gani no. Hinog? Unta ka pang labos. Mahal na pug lapin, mga tigat yun.
Birada, sister. Birada. Birada para sa pamilya. Useless na kada ko sa imong braso. Di na yung maputol. Ano punta ng dalang sundang? Madadyo lagi ka tubot ah. Sabiyaw yun. Ay, tara mo ang konting Sige, salo anot. Not. Ayaw diha kay tabog. Aw diha yan diha. Sige, go. 1, 2, 3. Pato! Naukad. Katong tungoy gaw na bunga. Nagani no, mabot pa buwan nimo na. Katong tungoy kayo. Oo, kanara o to, ara. Napuling ka? Ay, hilak mo. Gamay lang niya, yay. Damay lang man. Yay. Kung hilaw na, kuha agyapon. Di ba? Kuha! Kuha na! Kuha ba ito hinugon? Kana o, kana. Isa mo na siyo. Diri itagak diri. Kana pag yung pulahon. Alawa. Siya, kada ko ato? To, murag delikado na imong kinabuhi da. Huna-huna abalo pa kada. Oh my God! Marang. Tamis na marang. Ano din ang. Kanis? Natubin na dito. Nice. Lagi dito to. Naa dito od ako. Dito. Para o, nagpula. Naa lagi to ara o, nagtago o. Nakita. Kana ba hinugod na ang sa kaunon ko. Grabe ko din. Share your blessing. Time sa ba? Naa da yan da dapit. Oo. Oo. Gamay na. Gamay na nga sa noy. Tuara. Tu ara iyam. Kana nga sanga to. Oh. Kana. Kuha kung hilaw. Hinugay! Kuha na nga! Hinog. Kuha! Bong. Nay ka na magdayapin. Bata, mga bata. Kato dito sa inyo to no kay dagko. Malami na ako nito. Tamis. Kagwapo mga dito. Dito ara man puday unta uto ara. Kasi ako lang ginagin. Ate ba nasikan? Oh, nanggal ko ba ako? Buakon. Dabay marag. Di wa may mga cat diri gyud kay hadlok man ano napinig. Na lagi pero dara sa pinig. Di iya nagtago. Hulog lagi? Kana? Tuwa ni tago ka man gid man. Ato ba? Tayot oh. Kaya ang Hinog na naugma. Tara. Ta. Mamang kuha guys. Ligo ta. Dito na yung ikadagko. Mga registi ako. Kani mo na ikadulo. Hello guys, so muna siya mo kuha. Mga ons pa me. Mo man ta stress unya daw. Nay rambutan dito ila kon ba? Tulo mo nakabukas naman. Nadudong asang gamay. Hoy. Muna siya guys. Sa ilalim ng puting ilaw sa tulay bitaw. Ano siya? Mo ang single dad. Muna siya mo ang torko. Abi man ako picture. Ano mong torko oh? Abi lili punta park. Cute. Gaya ko bising ko sin. Manapon. Ngakot man meron. Hindi ako nung paligtabako kagay. Yan okay.